Tungod sa dakong uwan gabi, mao ni ang naitabo sa akong pispan. Nabanlas sa mga yuta ug maayo na lang gani kinabantayan na mo gabi. Nikusog man gud mga tubod ug maahinong dangan ni awas ang tubig. Mao nga naginahinay og kabanlas hangtod nga nidako. Naaman ni siya mga exit nga mga tubo pero wala gid siya mosalir. Oo nga amo na lang gipunan og mga tubo ug naabot na ni siya sa upat ka buok exit kay para lang gid siniguro sa sunod na pud nga baha. Gamay ra no nga problema ug kaya resolbaron. By the way, ang atong pispan na nadebantay nga iro kay siniguro sad sa mga tawo nga manghilabot ug naa siya suga kay aron kagabi hayag pud. Dili na guni ko kumbensaan kay mga dagko na ang mga isda ug labaw na dili ka kumbensaan ang mga silingan. Mao nga doble ingit kita sa atong mga binuhi. Pwede raman mangayo, mari lang sa balay para lang pud ato na respetaran og tagay. Magsubasog bata, inigdag ko na ani. Share your blessings lang good. Mas maayo mo gud nang kitay mohatag kaysa kitay mangayo. Kay naaman gatanaw ang Ginoo sa ato diri sa kalibutan. Ug siya na ang bahala sa tanan. Diri sa pikas ka bispan, mas dagko gini diri. Mao nga gibutangan pud nako diri og iro. Naapoy suga, aron hayag po na kagabi Ako na lang pong gilimpyuhan ang balibot nga posible nga ilang taguan kung naam gani manghilabot. Pero og dili magani magsilbi, ato na lang nang pabuthan og kanyon. Naluoy gid ko pagtanaw sa akong mga iro nga ako nang gipalayo sa balay kay mga anad kini nako. Pero unsaon man mao man kiniya ang tuyo nako. Nganong nagbuhi ko og iro kay para gini magbantay diri sa akong mga pispan. Pasensya na kayo mga toy kay dira ra gid mo taman. Ug sa ato pong baboyan, ang atong anay is 2 months pregnant na. Sa kabuwan na lang kapin, manganak na sad ni. Nindot kayo no nga makita nga ato ang gipaningkamutan nga nagbunga na. Plano gyud nako sa una ug ako gipaningkamutan nga matubang gyud. Ug karon ihatag na gid sa Ginoo ug mao na ni ang akong gikalingawan. Kinsa gyud magdahong nga simple ra ang trabahante nangandoy ug nagkahingani na. Mao ginagingon nga wag imposible sa maning kamot. Basta try lang until you success. Human sa atong papanglawog sa mga baboy at nabuta sa atong manukan kay mga dagko na ug ato ning isibog ang end divider o yang division kay para mulog-luwag sad. Ug ako na lang po tantangon ang iyang mga karton kay 10 days na po ni siya diri sukad sa akong pagpalit. I mean ang piso. Sa 10 days nga akong pagatiman, nagkonsume sila ug usa ka sakong nga laog. Ug sa napo ka oras, kaya nila mahurot ang tubig diri sila mo tirir. Ug hapon sa po nagpalit ko og laog, baliguan pod lang sa sako ug karon gamay na lang. So kinahanglan na gid nga sinakaw na sad ang atong paliton kay para makaabot ni sa iyang ika 45 days. By the way, 10 days pa ni siya pero na siya sa 1/4 kilo. Comment mo diha be kung sakto na ba ni mao na magini ang iyang kabugaton. So sa napo ka adlaw ug katong plano nato nga magbuhi og mga manok Bisaya. Katong pwesto nga atong ipakita sa naagi nato nga mga vlog. Wala pa nato masugdi kay sige guwan ug busy pug ko sa ako ang pagpamuhi karon. Na pag gid nga ako ang pag-vlog, pag-edit pa lang pila na ka oras ang makuha. Ug sa katong nangutana nga unsa kuno ang source na mo sa mong tubig mao ni siya. Mao gini ang pinakamin ng mga tubig kay lawom kini siya. Ari mo agi sa reservoir padong dito sa ad ug padong po dito sa balay. Ug dili lang kay mao na ang tubod. Naputay makita diri nga tubod sa pikas. Ug dili lang pud kay kanara. Napagyud diri sa atbang. Anlay ra gyud ang tubig kay gigrasyahan ta diri napita. Mao ni ang tubod nga gasupply sa ato ang bispan diri napita. Ug katong usa ka bispan nga dako dito sa pikas nasa to siya kaugalingon nga tubod. Sunod na to nga video ato nang trabahoon ang ato ang manukan. I mean katong Bisaya na to nga plano nga atong buhion. Diri na lang tagotob ug amping mo tanan kay ang panahon karon dili masabtan. Maglikay lang puta aron nga dili puta masakit.